Hello mga higala ug mga kaigsunan. Kumusta kamo tanan o karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Juan 29. Akong pagabasahon og sundo sa inyong kinabuhi sa 29. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Mao kan ang ato karon nga ipaambit mga higala og mga kaigsuonan. Magampo kita. O amahan nga labing gamhanan, tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma, sa imong kaluoy, ug sa imong grasya. Amahan nga langitnon, nag-ampo kami kanimo ka. Hinaot Ginoo nga ang imong pulong masabtan namo. Wala kami mahimo amahan kung wala ikaw. Wala kami mahimo kung wala ang imong grasya o kaluoy. Salamat kayo amahan sa imong grasya o regalo nga gihatag nimo kanamo nga mao ang imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Salamat amahan sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugmang walay paglubad. Amahan nga langitnon, pasabta kami sa imong mga pulong kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Pasabta kami, hinaot nga makasabot kami sa imong mga pulong. Wala kami lain nga adtuan, wala kami sandigan, wala kami laing padampan kundi ikaw lamang. Amahan nga balaan ug lubing gamhanan. Panalangin ni kami sa imong mga pulong. Hinaot nga masabtan namo kaning mga pulong nga imuhang gihatag ngari kanamo. Salamat kaayo. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalikon Diyos. Mga higalaigsuon, kaning ato karon nga gipaambit nga bersikulo nagabahin kini mga higalaigsuon nga ang Dios gayud ang labing gamhanan sa tanan. Ang Dios ang ninglihok sa tanan. Siya ang naglihok adlaw gabi. Siya ang nagpamuhat sa tanan. So mga higalaigsuon, siya ang Dios nga walay pahulay sa pagbuhat adlaw o gabi. Di ba? Siya ang naghatag kanato og kalig-on, kusog, kalipay ug pagmaya. So busa ang Dios gayud mao'y angay nato nga daygon, simbahon, alagaran ug pasalamatan. So diri nga bersikulo akong basahon pag-usab. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan. Sa Ginoong Hesus nagaingon nga ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan. So ang mga katawhan sa Dios nga gikan sa amahan moduol siya sa Ginoong Hesus. So mga higalaigsuon, sa diha nga moduol na kita sa Ginoo, sa diha nga motuo na ta sa Ginoo, naghalin kita sa amahan. So nagpasabot ka na nga iya kita sa Dios, no? So ang katong miduol o mituo sa genuine o sa kinasing-kasing sa iyang bugtong anak mo sa Ginoong Hesus, nagpasabot ka na nga naghalin ka ng tawhana sa amahan. So ang amahan maoy nagpamuhat sa kinabuhi niya ng tawhana aron siya motuo sa iyang bugtong nga anak nga mao si Ginoong Hesus. So nagpasabot nga ang Dios gamhanan sa tanang panahon. Di ba? Siya gayud ang nanglihok sa tanan. Di ba? Ano nagaingon? Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan. So labaw gid sa tanan ang amahan.
di ba? Bisan sa ang anak gani si Ginoong Hesus, ang iyang pag-adto diri sa kalibutan, ang iyang pagsangyaw sa pulong, ang iyang pulong nga gisangyaw gikan sa amahan, di ba? Dili katuya ha, kundi ning sunod siya sa unsay ginapulong o ikapulong sa amahan diha kaniya. So kani nga ato karon nga bersikulo nga atong ipaambit mga higaligsuon, kita ning tuo sa kasing-kasing diha sa Ginoo tungod kay ginaalaw sa amahan, ginatugot sa amahan nga kita ming tuo diha sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Nasabtan nato mga higaligsuon. So nagpasabot ni nga kitang ming tuo, nagpasabot nga gigrasyahan ta sa Dios, gikaluyan ta sa Dios, mao na nga mutuo na ta sa iyang bugtong na anak na, di ba? Muna nga musangyaw na ta sa buhat sa iyang anak diri sa kalibutan, di ba? Apan timan ni mga higaligsuon nga ang buhat sa iyang anak diri sa kalibutan nagikan sa amahan, di ba? So si Ginoong Hesus sa tanan niyang ginabuhat diri, sa tanan niyang ginapamulong nagikan gyud sa amahan. So diri nato masabtan o diri nato mabal-an nga kitang ning tuo sa genuine matinud-anon di sa iyang bugtong anak ay nagikan ta sa amahan, ginaalaw sa amahan o ginatugot sa amahan nga motuo ta di sa iyang bugtong na anak mo si Ginoong Hesus. Aron kita mahinluan, di ba? Mahugasan sa atong nagkalain-laing kasalanan. Kay walay tao nga wala makasala. Kitang tanan nakasala. Apan salamat sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios nga giluwas kita. Pinaagi sa iyang bugtong na anak nga mao si Ginoong Hesus, di ba? So ang tao kung ginaalaw, kung magpamuhat ng Dios iyang kinabuhi mo na nga moduol siya sa Ginoo, motuo siya sa Ginoo, motuo siya sa tanang nga gibuhat sa Ginoo diri sa kalibutan, di ba? So nagpasabot na ang ginaalaw sa amahan, ginaalaw sa Dios nga kita ming tuo diha sa iyang bugtong anak. Nasabtan nato mga higaligsuon. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako. So ang amahan maoy ang amahan, ang iyang mga katawhan diha sa Dios iyang ginahatag sa iyang bugtong anak. Kaya nga naman kinahanglan kaayo nga kita moduol gayud sa iyang anak nga bugtong. Tungod kay kitang tanan nakasala, nakabsan sa maya diha sa Dios, aron kita masiguli mahibalik diha sa balay sa Dios. So mao kay na nga gipaadto diha ang Ginoo diri sa kalibutan aron sa pagluwas kanato, no? Sa pagpangita sa tanang nangawala, sa tanang nangasalaag. Nasabtan nato mga higaligsuon nga pasalamat kita tungod sa kaluoy sa Dios, tungod sa grasya sa Dios. Kaning tanan is grasya lamang ni. So sa itong buhaton pasalamat kanunay, magdaay kita kanunay ug simbahon ta kanunay ang Dios, di ba? Wa tay laing simbahon kundi ang naghimo kanato, ang naghatag kanato kinabuhi, di ba? Siya ra jud angay nato nga simbahon, pasalamatan nato kanunay ang Dios, di ba? Ug salamat usab sa iyang bugtong na anak nga iyang gipadala diri sa kalibutan. Nga kita may genuine nga pagtuo, di ba? Matinud-anod nga pagtuo diha kaniya, di ba? No. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. So kung kita ginagrasyahan sa Dios, ginakaluy-an sa Dios, wala na makaagaw kanato, di ba? Kaya naman ang Dios na maoy nagkupot kanato, kinsa pa may moagaw kanato, di ba? Kinsa pa may mo pasipala kanato. Hinuon diri sa kalibutan mga higaligsuon, dili nato katingad-an nga tamayon ta, lutuson ta, katahuan ta, labi na nga nagsangyaw ta sa pulong sa Dios nga mubo kay ta og ineskwelahan, mubo kay ta og degree sa pag-eskwela, apan ngano nga nagapadayon ta sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, no? Katingalahan, no?
tungod na sa kaluoy sa Dios, tungod kay ang Dios mao'y nagpupot sa atong kinabuhi. Muna nga makapailom na ta, no? So kita na may mosabot sa tanang mga edukado, mga maalamon kaayong tao, kita na lang mosabot tungod kay kita man wala man tay igo diring kaalam. Ang atong gisaligan ang kaalam nga gikan sa Dios. Ang atong gisaligan ang grasya o kaluoy lang sa Dios. Muna mga igalaigsuon, atong barugan jud nga ang Dios gayud ang nagpamuhat sa tanan, no? So kita palor ta, mosunod ra ta diha. Ngano makasunod na ta, ngano makatuo na ta diha sa iyang bugtong anak tungod kay ginaalaw sa amahan sa Dios nga kita mintuo diha siya anak. Muna nga kanunay ta nga magpasalamat kanunay sa tuwa nga Ginoo tungod kay ginatubos kita, no? Palansang ang Ginoo, no? Bisan siya Dios, nagpakatao siya, di ba? Ni-transform siya sa pagkatao diri kalibutan aron tubuson kita ng mga katawhan sa Dios nga sa diin nangasalaag kita, nangawala kita, nangaligaw kita kaniadto. Muna nga angay natong pasalamatan kanunay ang Dios nga mao'y nagbuhat kanato, mao'y naghatag kanato kinaalam kusog abtik, no? Sa Ginoong Hesus, ang tanan niya nga ginapamulong, yang tanan nga ginabuhat, dili kato iyang kaugalingon, kundi gikan kato sa amahan nga nagpadala kaniya. Kay siya ang gipili sa amahan aron sa pagluwas kanato nga iyang mga katawhan, di ba? So gipaadto siya diri. So mahigugmaon kayo ang Dios sa atong kinabuhi. Kaya bisan pag makasala kay ta, wala hinungdan ang atong mga binuhatan kinato apan gikaluy-an ta, gigrasyahan ta sa Dios. Muna nga wala dili ginato mapasigarbo atong kinabuhi, mapanghinambog ta sa tuang na buhat karon dili ina. Kundi Dios halini, gikan ni sa Dios tanan. Wala tay ato diri, di ba? Sa paghimugso nato wala tay dala. So karon nga naata ginahatag na sa Dios kanato. Aron kanang atong gihatag atong ipasigarbo ang Dios. Dili ang mga kabtangan, dili ang tao, dili ang mga bulawan nga makita diri. Kundi ang Dios mao'y atong daygon simbahon, pasalamatan kanunay sa tanang panahon. Di ba? So si Ginoong Hesus nandun diri sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. So ang miduol sa Ginoo nagikan sa amahan. Ang katurang iya sa amahan mao'y moduol sa Ginoo. So muna nga mutuo na siya sa matinud-anon, genuine matinud-anon nga pagtuo ug gikinabuhi niya ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang amahan, ang Dios mao'y ningkupot sa kinabuhi. So ayaw kabalaka mga igalaigsuon, ayaw kahadlok igalaigsuon. Wala ka ng imong kabalaka o imong kahadlok. Kay kun dili nimo walaon ka ng imong kabalaka o kahadlok, imuhang gipakawalay bili ang Dios o imong gipakaulawan ang Dios niya. Di ba? Kinahanglan kayod nga saligan kayod nato ang Dios o ang iyang bugtong anak. Kay ang iyang bugtong anak mao'y nagpapa sa atong mga sala. Pinaagi sa paglansang sa krus sa Kalbaryo, no? Namatay ang atong Ginoo ug nabanaw siya sa katulong adlaw. Muna nga mga igalaigsuon, padayon kita diha sa pagkinabuhi nga minanduan sa pulong sa Dios. Hinaut mga igalaigsuon na pumoy nasabtan sa atong gipaampit karon ang pulong sa Ginoong Jesucristo mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amen ug amen. Dalahi ko ng Dios.